Gikasubo sa pipila ka driver sa lungsod ang pagkunod sa ilang kita tungod sa kanihit sa pasahero o epekto sa ginahimong rehabilitasyon sa dalan. Sumala kang Roger Duites, gawa sa kanihit sa pasahero, naapektuhan usab ang ilang ruta tungod sa pagsira sa dalan nga gitrabaho. Tungod niini, ni minus ang ihap sa ilang biyahe matag adlaw tungod sa kahimtang naglaom ang mga driver nga mapaspasan ang trabaho sa dalan aron mabalik ang normal nga dagan sa ilang pagpamasada. Medyo ni minus jud dire sa amuang turnuhan sa area namo sa amuang kining naimutangan dire sa may plaza. Labi na jud nga gisugdan na og bakbak ang simento nga hamis pa man unta ni pero gibakbak man nila kay project na lagi kunon. Sa laing bahin, gipahayag ni Municipal Mayor William Calves nga giuna ang rehabilitasyon sa dalan atubangan sa Tarinto Park tungod sa nagkaduol nga selebrasyon sa lungsod sama sa festival. Giingon niya nga gibuhat kini aron malikayan ang mas dako nga disturbo sa mga katawan sa umaabot nga kalihukan. Ako silang diyang ang kontraktor nga ilang unahon pagtrabaho tungod kay mas maabtan o kining atong festival abot sa atong mga kalihukan dili kini makadisturbo. In the heart of changing lives, kini si Brigada Christian Talimudaw Kapanyas, Brigada News.